Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa kaluwas. Magdisidir na ganita nga mo servisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Mga kaigsunan, dugay nung ko nag-post sa atong project para karon nga tuig. Kaya nga atong Isanis Media Ministry dili kumpleto kung wala kitay welfare ministry. So gusto na ko utloon pagbalik ang sinulat ni Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Christ's method alone will give true success in reaching people. The Savior mingled with men as one who desired for the road. Dini mga kaigsunan, unsa man ang method ni Ginoo. Nagpakita siya og simpatiya ngadto kanila. Nag-alagad sa ilang mga panginahanglan ug gidaog niya ang ilang pagsalig. Unya, gitawag sila sumunod kamo kanako. Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Nag-alagad pag-una si Ginoo sa kaayuhan sa mga tao. Ministry, welfare ministry ang iyang giuna. Pagkahuman nga iyang nakatabang na sa mga tao, una pa siya nagingon, sumunod ka mo ka na. So na akong balikon, ang Isanis Media Ministry, dili kumpleto kung walay welfare ministry. Mga duna kitay nakaplagan, dili membro ni sa atong iglesia, tigpaminaw lang sa atong programa. Di gani permanente, kawalay load ang ilang cellphone. Mao ang among nakaplagan, batan ang magtiayo. Batan mo magtiayo mga kaigsunan. Tanawon ninyo ang balay. Gitabilan na lang o panapton aron nigulan dili mo tuhok ngadto sa ilalom sa ilang balay. Kinigsun mo ni ang kahimtang sa ilang balay. Tanawig son ang ilang balay. Makaluluoy. Mga batanon pa kini sila nga magtiayon mga kaigsunan. So ako lang gitaptapan ang ilang madagway. Duha ang ilang anak. Muni ang balay igsoon. Pwede ba mangayo ko ninyo tabang? Na anak kita'y napundong jutay. Apan di pag-ibig. Mubalik ako paghangyo kanina. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang pagwali sa may bilita dili kumpleto hangtod walay atong pagtabang sa mga material na paginahanglan sa tao. Manghinaot ako nga kining hulagway nga akong ipakita kaninyo. Mutuhop sa inyong mga kasing-kasing. Ipadagaya ang inyong matabang. Ipadala niya sa atong studio. GCash, bank account o guban pa. Ang Diyos, magapalayan ka na itong tanan, magampo ako alam kanina. O Diyos, mutuhop sa kasing-kasing sa matagusan nga nagapaminaw. Nga matabangan na mo, kining imong mga anak nga nakabsan sa maayo nga pagpanginabuhi. Nga unta pinaagi sa ministry, sa media ministry, makatukod kami balay. Ni ining maong magtiayon ng mga batanon. Pinaagi sa mga tabang sa imong mga tigpaminaw. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Isanis Media Ministry, Cagador City, makikaubang ka ninyo ni pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mao kinang panahon nga atong igasaysay, atong sumadahon, ug atong himongyano ang nahanay nga topiko sa atong lesson gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhana nga Diyos, salamat nga imo kaming gipasabot sa yano nga mga paagi. Aron masabtang gayod, unsang problema sa sala o unsang plano sa kaluwasan. O balang Espiritu, ikaw mukunsad ka na mo. Aron among masabtan ang imong mga pulong, labi na sa pagkanaog ni Ginoo nga mayanes Kalbaryo sa krus o naghinlo sa among mga sala. Salamat nga kini imong gipadayag kanamo kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, welcome ta sa atong ikaduha nga trimestre sa atong leksyon karon. Ang ikaduha nga lesson nagahisgot
the Genesis Foundation. Ang pasakuranan sa libro sa Genesis. Okay? Muna mga kaigsunan. So karong mga kaigsunan, moadto kita sa lain nga. By the way, ang usa-usab ka version lahi, Genesis and Revelation. Ang usa, the Genesis Foundation. Ang pasukaranan o pundasyon sa Genesis. Ang usa ka version, Genesis and Revelation. Ngano kang gitandi man ang Genesis o ang pinadayag. Ano ang mga kaigsunan? Juan 1:29. Og sa sunod nga adlaw si Juan nakakita kang Ginoong Hesus nga nagapadulong ngadto kaniya. Og si Juan mingon, tan-awa ang kordero sa Dios. Siya mo'y magapala sa atong mga sala niini nga kalibutan. Ang libro sa Genesis magatabang kanato sa pagsabot sa libro sa pinadayag. So ang pinadayag igsoon masabtan nato kung muatras ta ngadto sa Genesis. Kay si Apostol Juan sa iyang sinulat sa pinadayag nagpakita nga siya mismo daghang nahibaluan sa daang tugon. Kaya ang dagang ang mga punto sa daang tugon iyang gigamit dito sa pinadayag. Busa nagpakita kini nga siya knowledgeable sa Old Testament. Adunay daghang mga teksto sa Biblia, labi na sa Genesis, nga makatabang kanato sa pagsabot sa libro sa pinadayag. Kaya ang libro sa Genesis, nagasulti kanato giunsa pagsugod sa sala nining kalibutana. O gunya, halos ang tanan nga pinakaimportante nga mga panghuna-una diya sa pinadayag gikan nakuha sa libro sa Genesis. So ano na importante kaayo nga ino na ito patakaran? Ano na importante nga patakaran? Kaya ang libro sa Genesis mao man ang unang libro sa Biblia nga nagagamit og mga simbolo. Ayaw mo kalimutan so na ato karong hatagag pagtagad kining mga simbolo kay ang pinadayag hilabihang kadaghag simbolo. So masayon nato masabtan ang simbolo sa pinadayag kung atong tun-an ang Genesis, ang unang libro sa Biblia nga nagamit og simbolo mao ang Genesis. Nagpakita nga ang Dios nagtudlo sa mga leksyon ngadto sa mga tao inanay, hinay-hinay. Unahon niya ang pinaka gikinahanglan nga mga leksyon ug unya hangtod nga mudako ngadto sa dagko nga mga leksyon sa balaang kasulatan. So ang pagpasabot ni Jesus kung sa linungag pa gipahubsan, gipaanukan mao na mga kaigsunan ang pagpasabot sa ato. Wata bigla, gihinay-hinay. Daghang mga nagahuna-huna nga dili nato makuha ang kamatuoran mahitungod sa kinabuhi. Kay kini nga mga tao naghuna-huna nga ang kamatuoran mausab na siya diha. Kung ang Diyos nagtudlo kanato sa kamatuoran, wala niya usba ang kamatuoran bisag lahi-lahi ang iyang pamaagi sa pagpasabot sa kamatuoran. Kung doon na may bagong mga ideya na gamiton aron pagpasabot sa kamatuoran, dili na usab ang kamatuoran. Kaya na may mga bagong approach sa pagpasabot ang kamatuoran. Busa, kung bago ang approach pagpasabot sa kamatuoran, wala nagpasabot nga ang kamatuoran na bago usab. Ang mga bagong mga ideya may tungod sa kamatuoran, dili kini makapausab sa
orihinal nga kahulugan sa kamatuoran. Ang mga bagong panghuna-una makatabang lamang kini nato unsaon pagsabot ang daan nga Biblia nga mga kamatuoran. Busa, ang pinakamaayo gyud nga atong sabton ang kamatuoran diha sa Henesis. Kay kini magkatabang nato sa mga basic nga mga ideya sa balaang kasulatan. Pananglit. Ari na tayo sa mga simbolo, ha? Isaiah 47. Ang sagbot malaya, ang bulak mulubad. Kung ang gininawa sa Ginoo magahuyop niini, sa pagkatinuod ang tao mga sagbot. Simbolo na, ha? Nagpasabot nga ang tao, dili siya dumalayon forever. Kay siya sama sa sagbot. Malaya. Ang katahom sa tao, bisag unsang imong mga talento, unsang imong katahom nga naa diha nimo, sama ra ka sa bulak, mulubad ra gyud ka. Pagkatahom sa bulak, pero once malaya na gani ang bulak, wala gyud beauty, mga kaigsuran. Sunod, kay ang sagbot malaya og ang bulak mulubad. Nang niya, apan ang pulong sa Dios magapadayon sa walay katapusan. So nanaigsoon ang sambingay, malaya ka ng mga butanga, mulubad ka ng mga butanga, apan ang pulong sa Dios bisan bag-o ang approach sa pagpasabot, dili ni malaya kay siya magatindog sa walay katapusan. Sunod na po nga, ino na to panultion, Malakas 3:3. Kay siya magatindog sa mga siya na mag-uulay sa mga silver, ug siya mag-aulay sa mga anak ni Levi, iyang ulayon sama sa bulawan og silver, kay sila magadala sa mga halad sa pagkamatarong diha sa Ginoo. Naano po, simbolo igsoon, kung giunsa man pag-purify, pag-ulay, ang silver ang gold, na nag-agig kalayo nga kaigsunan, nagbaga tungod sa kalayo. Ingon ni ana usab, ang pag-purify sa atong kinabuhi, mag-agi kini og mga sufferings o mga trials. Busa atong sabton, nga gugma sa Dios ato kining masabot, may tungod sa mga mensahe sa mga umabot. So ang gugma sa Dios ato ning masabtan mga kaigsunan. Unsa karon ug unsa kini sa umabot. Pananglit, maghisgot kita sa gubat. Gubat taliwala sa Dios ug dautan. Kung imong tanawon mga kaigsunan, ang maong pangitabo sa gubat, sa mayo ug dautan sa Dios ug sa Yawa, imong makita nga ang gugma ug kaluoy pinakaimportante diha nga elemento sa gubat. Kay kung ang gubat sa mayo ug dautan sa Dios ug sa Yawa matapos na, aniya, sa gingon, nigon si Ellen White, ang tanang mga butang sa langit ug sa yuta hinlo. Ang tanang butang nga gibuhat sa Dios makabaton og kalinaw ug kalipay. Kay ang Dios maga puno sa tanang mga butang diha sa kinabuhi kahayag ug kalipay. Nagpadayon, gikan sa labing gamay nga mga butang nga gibuhat sa Dios ngadto sa mga dagko nga mga planeta, kining tanan nagasulti may tungod sa gugma sa Dios. Kita na igsoon, so kining mga linalang nga atong makitang pagkatahong gyud kaayo mga linalang. Mga bulak labing ninduta, mga bato nga mga colorful ug uban pa, kana nagasulti may tungod sa gugma sa Dios. Great Controversy, page 678.
Ang unang teksto sa Biblia nga naghisgot og gugma. Paminaw nyo, ang unang teksto sa Biblia nga naghisgot og gugma, makita na to sa Genesis Kapitulo 22, versikulo 2. Si Isaac, mga kaigsuunan, ug si Sarah, nangayo gyud og anak ngadto sa Dios. Si Ismail, ang inahan dili si Sarah, pero ang amahan si Abraham. Apag gusto gyud ni Sarah nga mga anak sila. So gitagan sila og anak nga si Isaac, o gisaaran sila. Nga ang kaliwatan mo dagan pinaagi kaninyo. Sana ana si Isaac. So nagsalig sila nga ni anagyoy among anak nga lalaki. Muna na ang kaliwatan nga musabwag sa tibok nga kalibutan. Apan unsa bang pagkausa naging mga Ginoo, dad ang imong anak, ang bugtong anak nimo nga si Isaac nga imong gihigugma. Mao na ang first nga pag-mention sa love sa Bible. Si Isaac nga imong gihigugma. Ubuadto ka sa yuta sa muraya, ug imo siyang ingon halad nga sinunog didto sa mga kabukiran nga din akong gitudlo kanimo. Unsang pagkaunsa nga gisaaran si Abraham ug si Sarah nga pinaagi kanila ang kaliwatan mudagan. Unsa man pagdagan nga ipahalad man ni bugtong anak nga iyang gihigugma ipahalad. Unang pulong nga gugma mao ni ang gisgutan sa Genesis 2:22. O kumuadto ta mga kaigsunan sa bagong tugon, ang pulong gugma gigamit pag-una. Mateo 3:17, Marcos 1:11, Lucas 3:22, Juan 3:16, o ang paggamit ni Apostol Juan, first gyud sa iyang book of John, ang pulong love, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ang iskutan o sa bigsoon sa gugma ni John mao ang bugtong anak nga hinigugma sa amahan, gipadala sa yuta kay gihigugma ang kalibutan. Busa, siya pusod dyan nagpahinumdum ka na to. Balik kang Abraham. Ngayang hinigugma nga anak nga si Isaac gipahalad. Ug unya mga kaigsunan, ang paghalad kang Isaac nagahiskot nga kini halad nga sakripisyo, halad nga sinunog. Sakripisyo. Ang malig-on nga pagtuon ni Abraham, igsoon mo ni, bisan pa man nga nagsaad ang Ginoo nga sila maoy maghatag og dakong kaliwatan na paggipahalad ang iyang bugtong anak nga iyang gihugma. Misunod siya og iyang ihalad sa pagtuo nga kini banhawon ra sa atong Dios. So igsoon wala pa'y mabasa nimo nga resurrection sa Genesis. Wala pa. Apan si Isaac nagato nga ipabalik ra gyud ni ang kinabuhi niya. Busa mga kaigsunan niya na ang pagtulunan nga mismo si Abraham dunay pagtuo sa pagkabanhaw. Wala pa naghiskot sa book of Genesis may tungod sa pagkabanhaw. Niya na si Abraham nagatuo na, sige ako ning halad ka nagtugyo ko nga ibalik ra sa Dios ang iyang kinabuhi. Wala man lig resurrection apan siya nagtuo nga kini ibalik. Dios na to gibalo. Mga kaigsunan, ang libro sa Genesis dunay implied nga doktrina mahitungod sa pagkabanaw, resurrection. Word for word, wala diha sa Genesis ang resurrection. Pero ang malig-on nga pagtuo ni Abraham, nga iyang ihalad ang iyang hinigugma nga anak, kay nagtuo siya nga ang Diyos makahatag og balik sa kinabuhi kaniya. Giusap na ito gibalo. Hebreanon 11:19 ingon, og siya mituo nga ang Diyos makahimo sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga patay.
So, igsoon ang Book of Genesis. May tungod sa paghalad kang Abraham, naanay doktrina may tungod sa pagkabanhaw. Ayaw mo kalimot ng ingon ko, nga ang Diyos nagtudlo sa tao, inanay, hinay-hinay, gipaanukan, gipahubsan, ang pagpasabot sa tao. Wala bigla. Busa, mga kaigsunan, ang paghalad ni Abraham sa iyang hinigugma nga anak, nagarepresentar kini sa gugma sa Diyos ngadto sa mga katawan. Nga naman, tungod kay ang Diyos na higugma mangyud ka nato, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Ang iyang bugtong anak, sama kang Isaak, bugtong anak gipadala. So atong makita mga kaigsunan, Genesis 22, panig-ing ng kini og ehemplo, unsa ang gugma sa Diyos. Kita mo nagsun, ang gugma sa Diyos gipadayag didto sa gugma ni Abraham sa iyang anak, apan iyang gihatag sa halad. So ato kining maobserbahan mga kaigsunan, ngang Diyos nagpaila-ila sa gugma og pagkabanaw sa daang tugon sa hinay-hinay nga pamaagi. Ang gugma sa Diyos ug ang pagtulunan sa pagkabanaw gihinay-hinay pagtudlo dito sa Genesis indirectly. Busangon ang pulong sa Biblia nga naghisgot og sa Hebro nga pulong nating karnero, naani nato makita sa Genesis Kapitulo 22. Ang pulong lamb o nating karnero, importante nga simbolo sa libro sa pinadayag. Si Hesus gitawag nga kordero. Kapin sa 20 kapanahon gibalik-balik sa Biblia paggamit nga si Hesus kordero o nating karnero. Ugo niya sa pinadayag mo niyang pinaka gamhanan nga mga kapitulo mao ang pagka kordero sa Dios ni Hesus. So mga kaigsunan, ang karnero importante nga character diha sa Revelation chapter 5. Ang karnero gisgutan igsoon unang panahon sa Biblia nga naghisgot igsoon og karnero didto sa paghalad ni Abraham kang Isaak. Nganuman, nagingon si Abraham, anak mo ato tas bukid sa Moriah kay maghalad ta dito. So ang una ni Isaak na karnero mo ihalad. So nagingon mga kaigsunan si Isaak, amahan ko niya na ang kalayo, niya na ang sugdod. Asa man ang karnero. Grabe nga katingalan ni Isaak kaya ang ingon ni Abraham, maghalad. Mo nga yung si Isaak, amahan ko, niya na ang kalayo o ang sugdod. Apan asa man ang karnero. First time nga naiskutan ang pulong karnero. Where is the lamb? Apan mga kaigsunan katong pangutanan ni Isaak nga asa ang karnero, ang tubag ni Abraham, ang Diyos magatagana. God will provide. God will provide. O ang istorya na kita silang karnero nga misangit dito sa mga kasagbutan o mga sanga o mo igihalad. God will provide. Where is the lamb? Ano ang tubag sa bagong tugon mga kaigsunan? Sa bagong tugon kung asa ang karnero mga kaigsunan, ang tubag mao ng karnero nga gihalad niya kang Hesus gihalad dito sa Kalbaryo sa krus. Iyon ini mga kaigsunan ang pagpasabot sa Ginoo hinay-hinay dito sa Genesis. Gani Juan 1:29 sa nagbautismo si Juan Bautista, pagkasunod adlaw iyang nakita si Hesus nga nagpadulong ngadto kaniya. Og si Juan mingon, tan-awa ang kordero sa Dios nga magapala sa masala
sa mga katawhan sa kalibutan. Igsoon, hunong takadiyo. Tanaw ra igsoon, nagsugod ang pulong tanawa, behold. Ngano nga gisugdan man ni Juan ang pulong tanawa, ang kordero, pulong tanawa, nga wa may nangutana kang Juan Bautista og asa ang kardero. Dapat ang unang pulong tanawa gamito ni Juan Bautista kung may nangutana asa ang kordero, wa may nangutana dito sa Jordan. Hapanigsoon, pag-ingon ni Juan Bautista, tanawa ang karnero, tubag katos pangutana ni Isaac, asa ang karnero. Amahan ko na ang sugnod o ang kalayo, asa ang karnero. Gitubag ni Juan Bautista, tanawa ang karnero. Sige ni Sos mo'y karnero, mga kaigsonan. Di ba tawang kayo igsoon? Busang Juan Kapitulo 1, 29, 34, nagaiskot kang Juan Bautista nga nagapamautismo siya kanila nga tuo o nagsugid sa ilang mga sala. Ang mga tao na bautismuhan tungod kay ang ilang mga sala kinahanglan moabot sa punto nga gitawag spiritual death. Ang espirituhanong kamatayon sa pagkadautan ilubong sa tubig. Mao ka ng kamatayon sa sala. O pagbakod sa tubig, simbolo sa pagkabanhaw diha sa gahom ni Hesus. Busa mga kaigsuan si Hesus ang anak sa Diyos. Miyana din sa yuta. Og siya nagpabotismo. Og may tingog gikan sa langit. Tingog gikan sa langit. Og nagingon, kini mo'y akong pinalangga. Kini mo'y akong anak. Nga akong gihigugma. Iharad si Isaac. Imong anak nga imong gihigugma. Og nagingon ang pulong sa pagbautismo kakinis, kini mo'y akong anak. Nga akong gihigugma. Og ako na himuot kaniya.